kumot. Kumot-kumot Di sa dakong kamot. Sa dakong kamot. Ang bahaw nga Kana! Bahaw ka na! inambuntan. Iyang gihigop Ang sabaw. kumot. Oh! Ang sagigop! Ang sabaw. Yes! Manganta na po me. Yay! Kung sana may lingaw niyo diaron, mura magmingaw na. Ganta rin. Ang nga niyo eh. Gitar-gitar lang, mura lang, ba? Oh. Mukanta rin good. Ang nga niyo eh. Ablihin kayo. Abli na ko, masod ka. Ani? Atay, di mo ko masod ako wala day. Gamay ang baga ka na. Dili, aris bangag. Ah, Tala. abli Masod ko. mo sa kas bangag. Gamay, aning bangag. Ang nga din nun. Sod. Gawas, sod. Hindi, sa katao na to. Katong gikumot-kumot. Ah, kara. Gikumot-kumot. Hindi pa no. Pakuna. Nakita Tangguha. Magdiunay sa atong agogma. Abi ko pita. Kita Magkadayo na. kaysa gumang nanong baka. Kaligibiyaan ako nagila. Mao ang dagway kuson sa samin daw mabuhay. Kamu apa din sa bahay ninyo? Ang akong baka nga ito nagamata na lang. Akong baka nga ito nagamata. Tungod ninyo pagkasapasos. Baka na to? Ito akong baka na Ayan. Grabe na lamian ako utong-utong. Kay Pakumot-kumot. bukulo na ang among kanta. Oh, pakumot-kumot na pa dong. Dapat galon. War bagisod. Ah, sige, continue ta, kanta ta. Sapat-sapat ta. Gisod lang pa. Apil na kanta na, apil. Gisod lang pa na nimog tuba may pa. Gra, di. Kaya, Dapat sa kingaw niya yung baka ito nakamata. Baka na kamata. Baka, makamata, apil kong bata, baka, Ay. day. Tay doyan dito, doyan na to imong baka. Pati mo gata ito eh. Paglisod ng pangitag, duyan na to. Ako nanduyan diha nas mangga gigot. Na, may pamamili ng kanta, apil na kanta no. Kanto to. Yeah. Abi ko kita. Kadayo na kaysa guma na Ano maka? kaligibiyaan ako Nalagilap. maunang Ang dagway mo kung sasamin daw mabuak. kumot-kumot. Kaya ko ba ang pasa ni mo eh? Kumot, oy, kumot. Klaro. Nay, bata na ko to. Kumot-kumot. Kumot-kumot. Asa ni kumot? Bahaw ay kumot. Di mo na Ang baho, di? kumot. Sa, ba? Mauna Oo, oo. Dirty minded ka. Paminaw. Paminaw, kara. Kay Di kumot. Di kumot-kumot. Sa Dakong kamot. Sa dakong kamot. ang dughan mo Pagkadako sa gugma. kay di Di kumot. Kumot na sa... kumot. At Puya na ngawa na unta. Kumot ba kumot? Bahaw gi kumot. Nay, bata nagtanaw eh. Sige kumot-kumot. Gigi kumot-kumot. Di kumot. Nari, baho kumot-kumot mo. Tagsabaw kumot-kumoton. Kanapang Sorry. kanapang magbahog kag laog sa iro kumot-kumuton man Oh, ako. huna ni mo eh. Kanta. Taga. Kumot-kumot. Di kumot. Kumot-kumot. Di Sa dakong kamot Sa dakong kamot. ang bahaw nga Kana! Bahaw ka na! inambuntan. Iyang gihigop Ang sabaw. kumot. Oh, Ang sagigop! ang sabaw. Yes! Sabaw. Sabaw. Naunsa Saan ka day? Ano ka day? Bahaw ang sabon. ang bahaw ang nagyot diya mahurot. Ay, kumot. Kumot-kumot! Reklamador. Reklamador, Reklamador ano? kayo ba? Maon dito pagkatahon gud. Eh, baka ako may hit sa DSWD. Di ko ganahan mga bata. Tanaw ng mga tao na. Tanaw na to kung sa paningon kani. Ako may hit sa DSWD. Kasapan ko ani. Yes, dos SWD digilid. Eh, bata ng tanaw. Di kumot ang bahaw. Ang bahaw bagi kumot-kumot. Sa- Oh, sige, balik tayo bitaw. Sige. Lain sa niyang plano pod unsa Ah. unsa kay nahuna niya pod unsa gi kumot-kumot. Kumot-kumot ko. Gikan ka sa kumot no.
Klaro di ba eh. Ito mo daw napir. Kanad kinis kumot. Makakali mo napir to si Ikaw ko Kukot mo. kanta kay amo ka sa mukon lalim ba? Sige, mga tamo. Si Mukon. Kanta, kumot-kumot ke. Minaon ta na imo ang kanta niya. Unsay kantahon? I will run. Oh, Nani highway ang muran, muragan. Kanta ra mo na. Into the midnight sun. Oh, Ge. Go words I on alone. You're my mind. Oh, Lama na. Ay, kanta yun. Ayun, kumot-kumot. Kumot-kumot. Iwas ka. Sige lang. Chorus ko. You're on around alone. You're my mind. Oh, Kurkurog ba? Iwas ka. Lama na. Iwas ka. Oh. Iwas. Ang bata, malipay na ko. Eh, yung mga kanta. Binuang kaya kanta. Malipay ko ng bata nga naamo kay bata dia pati nasukuha. Faithfully circus life. Tama na. Di na ba ka ng mata, kabaw. Madagit. Madagit paninguga. Pamahawan mo to, be. Pamahawan mo to, kay. Pamahawan mo to. Ko gusto mo minun. Hawan mo to. Wow!